Siguralo na nako ni akong lote. Kay magtukod kog negosyo dire. Uy. Kinsa man ni? Nagunsa man na siya dira. Ayay ka. Murag plano manghilabot sa ko ang lote ay. Dili ni magsilbi. Kay murag nang lapas na siya. Di ko gusto mailugan og lote. At tuon do nako be. Sitahon ako ng tawhana kay di ko na magsilbi na iyang gihimo. Bay. Nagunsa ka dira. Uy. Unsa nagunsa ko dire? Wala ka kita nagtaon kog muhon. Hitaon na kog muhon ang akong lote. Uy, nagtukod kag muhon. Bay, murag nang lapas ka ba? Unsa lapas? Mao ni ang gisukod sa sorbe. Naraw na ila kasulat muhon. Di ka kabalo babasa, ha? Muhon. Bay, murag nabalhin na imuhang muhon ba? Kay nahinumduman yun ako ang kanang muhon na. Nagtapad yun na siya sa lubi. Anong layo naman kay na? Unsay nabalhin? Nga mao man gihapon eh. Unsay nabalhin sa lubi? Tanaw ko ng lubi oh. Lubi. Lubi. Ano ka may balhin? Basig nabalhin ang lubi. Uy, unsay mabalhin ang lubi? Kano sa agod na mabalhin ang lubi? Mao ubay taw akong giingon. Mao ni siya. Kay kung di na mabalhin ang lubi, mao gini tamang muhon. Mao ni ang akong lote. Okay? Uy, murag gipainit yung kuha ni tawhana ba? Basig mahinaykan ko ni Ron. Ay dili man good boss. Nakita man gud nako to sa una nga naa dira imuhang muhon tapad sa lubi. Uy, kinsa man kay tag-iya diri ang lutiha? Nganong naabot naman na dira Unsa? Unsa na nunduman? Unsa magang tuigan ni ani dire? Unsa kang bulanan ni ani dire? Unsa kang adlaw ni ani dire? Ha? Ang tamang lugar mo ni siya dire. Mo ni ang akong muhon. Okay? Ug ayaw pagbuhi og mga detalye. Nga di ka sigurado. Ayay ka, murag gipabukal gyud ako ang dugo aning tawhana ba? Gamay na lang jud kulang, mabigtian na gyud nako ni. Boss, sigurado jud ko ba nga nagtapad gito siya sa lubi? Yugsukan pa manggay nako tog kahoy para naa jud ko'y ilhanan. Kani, sigurado na gyud nga ako aning lote. Kay naa na gyud ilhanan. Syaro malimtan pa nako ni nga nagtapad siya sa lubi, ako nang yugsukan og kahoy. Tanawa. Nyaahan naman tong kahoy ana. Ato ra dayo. Ayay ka. Murag mabulabo ko ni style ha. Ako ra binagbalhin ani. Maayo. Kay wala ka kita sa ko ang tagian ning lutiha. Ako ni ibalhin ang muhon ug kining iyang kahoy nga gitugsok dire para madugagan ning akong luti. Unsa? Unsa sigurado? Kung sigurado ka nga naa dito, anong pag-abot na ko dire? Na naman dire ang akong muhon. Ha? Sa pagtuon mo sa kuha, kawatan kog luti? Ganihar ka ba? Ganihar ako inutong-utong nimo. But-buton kikang dako. Kasi but-buton. Okay. Sakit sa kong kamot. Gahi mo puday ni. Kitsa ka man. Ikaw ba sa buko? Naungon na lang ta ka, gubaon ako na imong naong. Kaya ba? Mura magbato. Itay gusto na ko ni ako ang kusog. Tanawon tabag, makalikay pa kaani. Da, na one time lagi ka. Dili pa na mao. Kay gibalhin nimo ang muhon. Tiwasan pataka. Gubaon ako na imong naong.
Daddy! Nalong gikulat naman si Daddy! Sabi atrasoan eh! Ay, nabuwang ni tawanan eh! Karoon lang ka! Di taga pasagdaan Daddy! Nganong gisumpag niya ba si Daddy? Kinsa man ka? Kulatan ni mo akong Daddy! Oh no! Kasi atrasoan eh! Uy! Sakit sa akong kamot. Kusgan mo po di ay. Putik tail! Kaya uy! Bakit alaw ka sa akong tinaguan nga kusog? Karoon lang ka! Night and stray! Kulatahan lagi ka! Abi mo na kong kahi! Katilaw mo ka sa akong times 3! Kulata pa ka sa akong daddy! Katapat mo! Hi guys! Kini di ay si Johnny Boy TV. Hi guys, kini ay si Yima TV channel. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel. Hi guys! Salamat kayo no nga mahuman ninyo akong video no sa moang team nga si Yima TV Bertos Vlog channel. So daghan kay salamat sa mga followers namo no, subscribers og sa among mga viewers. So guys, di lang ko taman guys, di na namo patason guys. Salamat kaayo. Hi guys, so shout out ko sa tanan nga naglantaw ani nga vlog. Dili mo mapulaan sa mo ang mga video o kana ra daghang salamat guys. Okay guys, kini si Yima TV once again. Kauban si Bertos Vlog channel, Johnny Boy TV. Guys, salamat kayo. Walay hunong nga pagpasalamat sa inyong pagsuporta. Stay connected with us. O kami usab magkonektad kaninyo. Salamat kayo guys. May God bless you.